Sa magunting-gunting ano. Maggupi-gupi kung gunting ano. Pangit o gagi. Marshall, yang gamit gunting. Ha? Yang lagi? Si Marshall katungkuan, gunting rami yang gamit ani. Hindi ito mo gamit yung blender, no? Hindi na ni. Takang inig kuan. Kini na bangag. Saan nga bangag? Kining sa gutter ba? Siguro na. Size na? Sulod ana. Butanganan gyud nag PVC no kay pag mukuan sulod gyud dito. Out trace. Sulod naman ang PVC. Kung dili butangan musulod ang tubig sa kuan. Sulod ka eh. Kinahanglan ginabutangan. Ipaana ra no? Diri. Trace. Uy, ganda. Kasi padrabo Bert, lubaon tamang karon. Lupuhay na no? Ha?
Makuhay na nga nabutang ang ingani ba? Hindi kita na. Parang kahoy. Brag kahoy. Murag wood. Plywood. So dito. Oy, dam.